Nang apud-apud ug ayuda ang lokal nga panggamhanan sa Dapitan City sa mga residenteng naapektuhan og baha sa dihang miawas ang suba sa Dapitan nitong Marso 9 sa gabii. Sa ihap sa lokal nga panggamhanan, kapin 1,500 ka pamilya ang naapektuhan ug ila na kining gitabangan. Sa record sa City Social Welfare and Development Office, 175 ka mga pamilya gikan sa Barangay Sulangon, 100 ka pamilya sa Barangay Uyan, 85 ka pamilya sa Barangay Tamion, 150 ka pamilya sa Barangay Diwaan, 359 ka pamilya sa Barangay Burgos, 120 ka pamilya sa Barangay Lower Hilltop, 257 ka pamilya ang sa Barangay Ilaya, samtang anaa sa 282 ka mga pamilya gikan sa mga barangay sa Upaw, Baaw, Purok, Basak sa Barcelona ang apektado sa baha sa nasudtang lungsod. Sa kinatibuk-an, 1,528 ka pamilya ang apektado. Ang mga apektadong barangay una nang giila nga mga flood-prone areas. Saysay sa mga residente, pasado las 7 sa gabi nitong Miyerkules, ila na matikdan ang pagtaas sa tubig sa suba ug mihubas ang tubig alas 2 na sa kaadlawon kagahapon Marso 10. Nakadawat og mga hinabang sama sa bugas ang mga apektadong residente gikan sa nagkadayang opisina sa lokal nga panggamhanan sa Dapitan. Samtang sa inisyal nga report nga gipagawa sa City Agriculture, giguba usab sa tubig baha ang 38 ka ektaryang kahumayan sa upat ka mga barangay kung asa 43 ka mga mag-uuma ang apektado. 30 ka ektaryang kamaisan sa upat ka mga barangay ang nadaot usab kung asa apektado ang 28 ka mga mag-uuma. 151 ka mga buhing manok ug 5 ka mga baboy ang natalang namatay tungod sa baha. Ang nasinating way puas nga pag-ulan, epekto sa low pressure area. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!